Hala ko no be, sa di patamananggi og mae sa itong kahumayan. Ato sang saliatag basa ning pangutana ni kisa ni Christopher Crispino Tan. Shout out diha kay Christopher Crispino Tan. Usa ni diyang pangutana atong basahon be. Lungsoy, tadyakin ni ahong pangutana ba? Adyo-adyo na bitaw ka, wala na hingos-hingos, panalo na. Mauni akong pangutana dungsoy. Ngano man na dungsoy na mas tamis og sabaw ang bata-bata na baji kaysa maas na nga baji. Matay. Mao ba soy? Matay ka kugi po kasoy no? Soy, paminaw, kaya ako kang tubagon na imuhang pangutana. Nahibaw kasoy? Kadtong imuhang pagtilaw sa ilahang sabaw, taphaw, buot pasabot kuwang. Unja dito mo ay tinuuray nga diferensya sa duha. O gusto kang mahibaw soy, sa makong diferensya sa sabaw sa duha, kini mo'y buhata. Hotdag jarok ang tagsa-tagsa nila ka arinola.